Mga kaigalaan ug mga kaigsonan, kumusta ka natong tanan? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini nausab ang tulumanon sa pagtulunan sa PBCM nga naguluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos mo'y usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mo'y magdala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among pagagamiton kana dili aron supakon ang mga nakasulat sa Biblia. Og nini karon nga inyong pagpatalingog mga kaigsonan ining takna sa inyong pagpaminaw. Aduna na kitay 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao nga mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langitong lamdag sa kinabuhi. Adunay matag adlawng Domingo ug adlawng Sabado, Visayas ug Mindanao mga kaigsonan. Busa niini karon nga inyong pagpatalinghog kamo na niyana ang among gipanimbayan ining takna karon sa inyong pagsunod sa pagpaminaw sa radio ug sa pagsudong sa ato ang programa sa Facebook sa live streaming. Atong gikumusta ang tanan nga mga kaigsonan nga niya sunod sa PBCM compound nga nagapadayon sa ilang paghatag og suporta labi na sa mga chapter president nga nagaabaga og mga radio station para maiabot o mapadayon ang pagwali sa kamatuoran dinhi dapit sa Espiritu Santo. Ato usab nga gipahinumduman kanunay ang mga kaigsuonan sa PBCM nga padayon ang atong paglikom sa atong gitawag nga palas contribution para sa atong palas reconstruction mga kaigsuonan. Hindi karon nga inyong pagpatalinghog sa pagsunod sa programa sa PBCM kamo na niya ang among gipanimbaya. O garon sa pagpadayon mga kaigsuonan, ihatag ko kamo sa papaila sa mga kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kini usab inyong alagad Ebanghilista Brother Eric Amos. Ug nining tungura magpaila pa ang kauban pang mga ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nang kumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako ang mga pagpangusta dinhi sa Pandakan Pinamungan Cebu ug sa Mangoto Pinamungan Cebu. Ngadto kang Ilkin Bertudes ug kang Brother Spreadson Bertudes ug kang Ima Bilida ug kang Brother Demuel Telebrico ug kang Sister Cornelia Telebrico nga mo'y nagsuporta dinhi sa radyo natin FM sa Buhing Tubig Pinamungan Cebu. Og aron sa pagpadayon ako kamong ihatag sa akong kauban nga ebanghilista aron sa paghisgot sa maong tema. Nining higayon na mga higalag mga kaigsuonan, dili na to makauban ang Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay aduna siya importante karon nga giasikaso. Busa kami lang karon mo iyang gitahasan para sa paghatod sa mga kamatuoran. O sa mga membro sa PBCM, dili na to pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig. Atong gitawag kini og PBCM General Conference, mao kini ang March 10, August 19 og ang December 29 mga kaigsunan. Busa giawag ang tanan nga mga membro sa PBCM sa pagtambong niining mga higayuna. Og sa inyong pagsunod mga kaigsunan, dinhi nining maong sibihan sa Cagayan de Oro City. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City nga nagapaminaw sa atong programa dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Radyo Ronda matag adlawng Domingo mga kaigsunan natong programa. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kautuhon or kahaponon o ganunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5 sa inyong pagpatalinghog. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa RPN Dixkidi Dipolog, matag adlawng Domingo alas 6 kadto sa City ang taknas kagabion. Live sa Facebook ug usab makita kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami mga kaigsunan matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog duha ka hugna kini
unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion. Live sa Facebook mga kaigsunan ng programa o gitagaan kini kinabuhi. Ingon man ang naga-sponsor nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mga kaigsunan mabati ninyo dinhi sa Mount Apo Radio kun Ronda FM Teleradyo matag adlang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live sa Facebook usab ang atong programa. Kumusta usab sa mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ug sa mga tigpaminawan? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlang Domingo dinhi sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo kami dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlang Domingo mga kaigsunan duha ka hugna. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kaudtohon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kahaponon. Live gyapon kini sa Facebook o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mga kaigsunan mabati ninyo kami matag adlang Domingo dinhi ning maong simyan sa DXAL Like FM alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon din tagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga gidumalahan sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental? Ang atong programa mabati ninyo matag adlang Domingo dinhi sa Partner Radio FM alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa sayong kagabion mga kaigsunan o live yapon kini sa Facebook. Ato usab gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TC Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug usab ato pong gipangumusta ang Amakiton Hermias family nga naa gyapon dinhi sa United States of America. Ilabi na sa itong igsoon, kumusta ka ni mo, Brother Nicodemus, Nicky Hermias? Ug ato pong kipangumusta atong igsoon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, kumusta ka ni mo, Brother Premo N. Sabang? Ug usab ato pong kipangumusta ang PBCM Dental President, no? Kumusta ka ni mo, PBCM Dental President, Brother Eutikyo B. Madrihanon? Ug usab ang iyahang PBCM Dental Vice President, kumusta ka nimo, Brother Jury L. Bulawan? Nga sila po ay ang nagsuporta sa radyo natin nationwide dinhi sa 100.9 FM Manolo Fortich, Bukidnon. Ato usab gipangumusta ang ato mga kaigsunan nga na dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon. Kung nagalantaw kamo sa itong video, makita ninyo ang atong mga kaigsunan. Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rune, makita ninyo sa screen mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw kamo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon, makita gihapon ninyo. Approve kini ni Reverend Charlie Busa. Kuha na kamo og copies na ini. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. O ato usab nga ipahibalo Brad Ever, Brad Rini ug Brad Eric nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Makita ninyo ang iyang hulagway sa screen, tutuki lang. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagag or gi-expel na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og nininggayon na mga kaigsunan para sa topiko nga atong pagahisgutan, mao kini atong i-display sa screen. Ang pagtubag sa pangutana ni Guhildi Efraim, Part 2.
Ikaduhang hugna na kini mga kaigsunan sa pagtubag dining pangutanang ipadangat sa ato ang viewer nga nagsunod sa atong programa nga mao si Guhildi Ephraim. Apan sa dili pa nato kini tagaag pagtagad ato sang basahon Brad Eric ang mga pangalan sa mga nangutana. Okay, Brad Ron, atong basahon ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Guhildi Ephraim. Ang ikaduha si Efren Anino Guhildi. Ang ikatulo si Boy Ortiga. Ang ikaupat si Rigor Is Alid Anyip diri sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikalima si Iliboy Dikdikan Minglanilla, Cebu. Ug ang ikaunom Nobyembre 4 Mambaling, Cebu City. Alang sa mga higala nga nagapadangat sa inyong mga pangutana, kumusta ka ninyo? O kining una dinhi nga si Guhildi Ephraim o kini ang tagaan namo sa pagtubag din ikaduha na ni nga higayon part 2 na kini. Og sa uban pa nga nakita diha ang mga pangalan, hangyoon namo kamo sa pagsunod lang gyapon kanunay sa programa kay maabot ra ang panahon nga ang inyo na pod nga mga comments or mga pangutana nga gipadangat dinhi kanamo mo'y tagaan namo tubag or husay. Og atong ibalik pag-display ang tema mga higalag mga kaigsunan mao kini ang pagtubag sa pangutana ni Guhildi Ephraim Part 2. O doon na siya gipadangat nga mga pangutana mga kaigsunan nga diin ang usa sa iyang gipangutana na tagaan na kini sa katinawan o tubag sa milabay nato nga mga pagtuon din kauban ang Chief Minister nga mao si Reverend mahitungod sa iyang mga pangutana. O garon nga masayran para sa uban nga bag-o pa nga nagsunod nga wala makasugod sa pagtubag namo nining pagtubag sa pangutana ni Guhildi Ephraim mayo nga atong basahon Brad Rini sa screen nga naka-display ang gipadangat ni higalang Guhildi Ephraim mahitungod sa iyang mga pangutana. Anya Bradon atong pagabasahon ang mga pangutana ni Guhildi Ephraim niya asa sa Biblia mabasa litra for litra kamo ang katumanan bro og unsang adlaw ang inyong kaluoy simba og kinsay ngalan sa inyong Dios. Thanks sa tubag. Okay, no, Brother Guhildi Ephraim. Hinaot nga nagsunod ka sa among programa kay ikaduha naman ni nga hugna sa among pagtubag part 2. Og kining imong mga pangutana nga gipadala diri kanamo address sa Chief Minister og sa mga ministro. Tulo man ang unang pangutana nimo asa sa Biblia mabasa litra por litra kamo ang katumanan bro. Og ikaduha og unsang adlaw ang inyong kaluoy simba og ang ikatulo kinsay ngalan sa inyong Dios thanks sa tubag. Sa milabay nga pagtuon ng gitagaan og tubag sa imong pangutana bro Guhildi Ephraim mao kining pangutana nimo unsang adlaw ang inyong kaluoy simba. So natagaan nagtubag nga nining kapanahonan sa Espiritu Santo na sa among pagsangyaw sa katumanan diin nagtudlo og nagpaila kami sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatawo nga mao ang among magtutudlo. Divine Master Tomas D. Ihunyo Senior, ang matang sa among pagsimba wala na mag-specific og adlaw. Kay sa Biblia sa gibasa na sa mga nanglabayng pagtuon tanang adlaw na gi-exercise na bisan pa dito sa katawhan sa una sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga adlaw-adlaw na sila kasimba. So wala nay Domingo, wala nay Sabado, which is makita nato nining panahon karon nga dunay pagtulunan nga naga-specific og adlaw Sabado, doon na pa'y Domingo. Pero sa amuha sa pagtulunan sa PBC pilit na lang ta kay since nga gingong adlaw-adlaw na ang pagsimba, pwede sugod kag Domingo simba, pagka Lunes mo simba ka, pagka Martes mo simba ka, Merkules, Huwebes, Biyernes ngadto Sabado, 7 ka adlaw so sa semana pwede. Kapili na lang kag adlaw kay kung napon kay trabaho, unya maapikhan ka sa imong pagtrabaho tungod sa inadlaw-adlaw na. So depende na lang sa pagpili mo nang nataga na nagtubag. Karon ang among tagaan na pong pagtubag kining imong pangutanang una asa sa Biblia mabasa litra por litra kamo ang katumanan bro. So pahimutang bro Guhildi Ephraim kay mo na kini karon among tagaan og pagtagad asa mabasa litra por litra kamo ang katumanan bro. Sa sistema sa pagtulunan sa PBCM angay nimong mahibaluan og sa tanan nga mga nagasunod nga doon na may gibasihan nga litra por litrang tagna. Unya sa maong tagna nga mabasa litra por litra di na to mabasa ang tagiyas katumanan unless sa pagkatuman na nga muklim og mupahibalo na ang katumanan mabala na nato litra por litra word for word pod nga mao dinhi tagiyas katumanan.
sama sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo, higalang bro Gohildi Ephraim, nga ang pagpamatuod sa atong Ginoong Jesucristo doon na po'y pagbasi kini sa giingon nga espiritu sa tagna. Gapamatuod ang atong Ginoong Jesucristo mahitungod po sa tagna. Gani, o atong tanawon sa Biblia sa tagna, word for word yun nga na tagna, pero sa katumanan, kung basihan na to o gamito na to ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo, di na to mabasa ang ngalan pa sa hingtungdan. Unless, pag matuman na, moabot na ang katumanan, siya na yung claim, word for word pod, nga atong kapamatudan, nga siya di tag-iya ni ng tagnaa. Bisan pa gani, ang mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo, silang pagpamatuod, silang kapanahonan, ilang ipamatudan kini nga ang atong Ginoong Jesucristo nagapamatuod based kini sa espiritu sa tagna. Hain kini sa Biblia, Brad Deber, nga atong mabasa. Ni atong pagabasahon nga Biblia, brethren, kining unang hubad sa King James Version, Cebuano. Diin ang pinadayag tawgon og bugna ug ang Santiago tawgon og Jacobo. Atong pagabasahon dinhi sa bugna, brethren. 19 versikulo 10. Ingon ini ang nakapahayag. Ug miyaob ako sa iyang mga tiil aron sa pagsimba kaniya ug siya nag-ingon kanako. Magmatngon ka nga dili magbuhat ni ana matud pa sa manulunda ngadto kang Juan. Ako masig kaulipon mo ug sa imong mga igsuon nga nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus. Magsimba ka sa Dios. Kay ang pagpamatuod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Busa, mga higalag magigsunon, labi na kanimo higalang bro Gohildi Ephraim, may tungod sa imong pangutana asa mabasa litra por litra bro nga kami katumanan. Ato sa gikuha na to isip unang kapanahonan sa o ikaduhang kapanahonan kay ang unang kapanahonan sa pagpangalagad Brad Dever, Brad Eric ug Brad Rini mao man ang pagpangalagad sa amahan nga mao siya ba din ang katawhan nga iyang gihimong kasangkapan para mangalagad maong Israel. Tinod. So ikaduhang pagpangalagad diya sa atong Ginoong Jesucristo ato sa ning gikuha nga ang pagpamatuod ni Hesus mao di ang espiritu sa tagna gipahayag kini ni Juan. Kining bugna ikaduhang hubad sa King James Version pinadayag man ang unang hubad bugna man. So nadiha nga si Juan nga revelador miyaob o muyukbo unta ngadto sa manulunda sa pagsimba pero gibadlong siya sa manulunda nga nag-ingon magmatngon ka nga dili ka magbuhat yana ako masig ka ulipon mo og sa imong mga igsoon nga nagabaton sa pagpamatuod ni Hesus. So ingon ang manulunda ngadto kang Juan simra sila katungdanan ulipon ngadto sa Dios og sa mga kaigsuonan daw. Ingon dayon ang manulunda nga ang simbahon mao gyud ang Dios, magsimba ka sa Dios. Kay ang pagpamatuod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Karon kay ang pagpamatuod ay sa atong Ginoong Jesucristo mao man ang espiritu sa tagna. So doon nagbasihanan sa mga tagna nga nakasulat sa Biblia mahitungod sa iyang pagkakatumanan. Kay naa man ang giingon ang pagpamatuod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna sumala sa pagpahayag ni Juan nga revelador. Gani kini si Kristo usab sa pagpahayag sa usa sa iyang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo gingon pud ni siya nga mao ang kordero. Hay nang prueba sa Biblia Brad Eric nga ang atong Ginoong Kristo sumala sa pagpahayagan sa iyang pagpamatuod mao ang espiritu sa tagna giingon pud ni nga mao ang kordero sa Biblia. Dinhi bradron atong basahon sa unang hubad lang yapon Cebuano sa King James Version nga Biblia. Dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 19. Kung dili sa bililhon nga dugo ni Kristo ingon sa usa ka kordero nga walay buling ug walay mansa. Mao kana bradron. Kung mao napamatudan og nasusi na to ang kining atong Ginoong Jesucristo nga sa iyang pagpamatuod nagbase sa espiritu sa tagna gitawag og kordero sumala sa pagpahayag sa usa sa iyang apostol nga mao si apostol nga si Pedro. So punto na to higalang bro Gohildi Ephraim nga asa mabasa litra por litra nga kami katumanan ang mga ministro nga nakasulat sa Biblia giuna sa nato ni ang bahin sa tagna sa atong Ginoong Jesucristo nga kung siya po magpamatuod, nagbase siya tagna. Gisulti po sa iyang mga tinunan. Na sa Biblia, brother, ni atong susihon ang mahitungod sa pagkutlo sa atong Ginoong Jesucristo kay nagbase man siya tagna. So, kung magbase siya tagna, inig-explicar niya, mahitungod sa pagkakatumanan niya sa mga tagna, mukutlo gid siya sa mga nakasulat.
Hain kini Brad Rini sumala sa Biblia nga nagpahayag ang atong Ginoong Jesucristo mahitungod sa iyang pagkakatumanan nga nakasulat kini sa kasulatan ingon nga tagna alang kaniya. Niya bradon atong pagbasahon dinhi sa Lucas kapitulo 24 versikulo 25 ngadto sa 27 atong ikama dayon sa 44 ngadto sa 45 ang nakasulat. Og si Jesus mingon kanila, o mga taong buang-buang, kinsang makasing-kasing hinayan nga moto sa tanang gikasulti sa mga propita. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayud nining mga butanga og unya magasulod siya sa iyang himaya. Og sugod kang Moises og sa tanang mga propita, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Unya diri din sa 44 ang gingon, o unya mingon siya kanila, kini mo ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo. Nga kinanglan gayud matuman ang tanang naisulat may tungod kanako diya sa kasuguan ni Moises og sa mga propeta og sa mga salmo. O iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Mo kana bradon. Higalang Guhildi Ephraim sa pagsusi nato sa Biblia mahitungod sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo mahitungod sa iyang pagkakatumanan sa mga panagna sa Biblia kay lagi sa atong gisusi kon ang atong Ginoong Jesucristo magpamatuod subay man sa espiritu sa tagna. So panagna ang gibasihan. So gi-explicar niya ngadto sa iyang mga tinunan ang bahin sa iyang kagulingon word for word ni sa pag-explicar na niya or litra por litra. Pero dito sa iyang gikutluan ani tungod kay tagna man og sa doktrina sa PBC sa tudlo ni Master Dede kanamo pag magbase tagtagna di man gyud abilidad sa Biblia nga ibutang ang ngalan sa katumanan unless matuman na ang katong katumanan mao nay mo pasabot og mo paila nga siya di ay word for word sa tagna nga siya katumanan. Gisulti ni Kristo ngadto siya mga tinunan og iyang ginganlan nga mga taong buang-buang kung ibalik nato sa Lucas 24:25 atong pagplastar sa pagbasa gingon. Og si Jesus mingon kanila o mga taong buang-buang kinsang mga kasing-kasing hinayan nga mutuo sa tanang gikasulti sa mga propeta kini diay pong mga taong hinayan nga mutuo tato pa kuwang pod lugar ni siguro pagsabot tawgon po diay buang-buang sa pagpayag ato man Ginoong Jesucristo niya na may namulong. Basta hinayan nga mutuo ang mga kasing-kasing daw hinay nga mutuo sa tanang gikasulti sa mga propeta kay gabasi gud og kasulatan din gisulat sa mga propeta nga propeta kapanagna man kag propesiya man ang mga propeta. Sa 26 nga atong pagbasa atong i-display. Dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magantos gayud niining mga butanga ug unya magasulod siya sa iyang himaya. Sulti na siya may tungod sa kasulatan sa tanang gikasultis mga propeta nga dunay Kristo nga magaantos gayod nining mga butanga. Mandatory dili ba kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayod niining mga butanga ug unya magasulod siya sa iyang himaya. Mo ni pag-explicar ugad sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga gisultihan nga mga katawhan. Dayon sa 27 gingon dayon sa pagbayag og sugod kang Moises kutlo na siya kang Moises og sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. O na nagatumbok na siyang kaugalingon mahitungod sa mga nakasulat sa tibok kasulatan gikan pa kang Moises og sa tanang mga propeta gisaysay na sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa dayon sa pagsaysay sa 44 kay kama man ni 44 ngadto sa 45 ug unya mingon siya kanila, kini mao ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo nga kinahanglan gayod matuman ang tanang nahisulat mahitungod kanako. Kay na may nahisulat nga panagna mahitungod diha kang Kristo. Diha sa kasuguan ni Moises og sa mga propeta og sa mga salmo. Giya nang gimension si Moises, apil ang mga propeta og sa mga salmo. Isugot ang salmo, mga sinulat na ni Haring David o sa pod ka propeta. Nalugar dito ang mga nakasulat mahitungod sa mga panagna sa kang Kristo nga sa pag-abot nga siya katumanan. Iyan ang gikutlo dito. Litra por litra, word for word na itagna, pag-abot pa sa katumanan, understood nga word for word siya din ay katumanan, ana. Pero wala masabti sa mga tinunan, motong gitawag niya og mga buang-buang kay ang mga kasing-kasing kuno hinayan kuno nga mutuo. Pero sa dihang
Yan na istorya sa unsang pagi nga mituo sila sa saysay sa atong Ginoong Jesucristo. Nias 45. Nya, og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Sa diyang nabuksan na sa atong Ginoong Jesucristo higalang Guhildi Ephraim ang mga salabutan sa iyang mga tinunan, natukib na nila ang kasulatan nga ang gisaysay dahil sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkakatumanan sa iyang kagulingon nagbasi og tagna gikan sa mga pagsulti sa mga propeta. Amotong sa 19 sa bugna version gisulat ni Juan Revelador nga ang pagpamatuod ni Hesus mao ang espiritu sa tagna. Mao na siya sa sistema sa kahimtang sa atong Ginoong Jesucristo. Pero kining gisaysay sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Eric, nga ngadto siya mga tinun-an nga diha sa mga propeta nga doon na siya pag-aagian nga mga pag-antos. Dugang nga iyang gisulti, Brad Eric, sa nakasulat sa Biblia, ang pag-antos di ay mamuning musangko siya ngadto sa paglansang sa cross maong kamatayon. Pero gisulti pud niya nga mabanaw pud siya gikan sa iyang mga pag-antos nga ilansang sa cross sa sulod lamang pud sa tulo ka adlaw. Hain kini Brad Eric sa Biblia. Diha atong bagabasahon dinhi sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 46 nagaingon og miingon kanila sa ingon niini nahisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud magaantos og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. Klaro kayo sa atong gidugang sa pagsusi sa pag-explain sa atong Ginoong Jesucristo sa mga nahisulat mahitungod kaniya nga gitagna sa mga propeta nga siya magaantos og matud pa kay gikutlo man niya sa ingon niini nahisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud magaantos og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. Higal lang bro Guhildi Ephraim atong nakita sa Biblia nga sa dapit sa atong Ginoong Jesucristo og pangitaon nimo ang word for word sa tagna dili na to mabasa gyud ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, pero pag abot sa atong Ginoong Jesucristo nga gasaysay siya sa panagna mahitungod siya ang kagulingon, word for word nga atong ansiran siya ng katumanan ana. Iya magipasabot dito sa iyang mga tinunan og magisgutas pagpamatuod pud sa mga pulong sa kamaturan labi na magbase ta og pulong sa nakasulat sa Biblia bisan pas mga panagna o sa pagkakatumanan na. Ang Biblia naghatag na daan og guidelines o basihanan nga ang pulong sa Ginoo ato ginang kapamatudan litra por litra, leksyon por leksyon. Mao gina ang nakalatid sa balang kasulatan. Hain kini Brad Diver sa Biblia nga ang pagpamatuod mahitungod sa pulong sa kamaturan kinahanglan igatudlo kini litra por litra. Niya ato pagabasahon ba doon sa kining Biblia ang pulong sa Dios atong pagabasahon dinhi sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 9 ngadto sa 13. Ingon niini ang nakapahayag sa balaang kasulatan nagaingon, nagreklamo pa sila mahitungod kanako. Unsa bang hunahuna niya kanato? Mga bata nga bag-o lang nalutas? Nganong ingnon man niya kita ni ana pagtudlo? Kung magtudlo siya, litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon. Tungod kay dili sila mamati, makigsulti ang Ginoo niini nga mga tawhana pinaagi sa mga langyaw ug lahi ang pinulungan. Mao kini ang iyang isulti. Makaangkon unta kamog kapahulayan diha sa inyong yuta. Apan dili paghapon sila mamati. Busa tudloan sila sa Ginoo litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon. Og matumba sila sa ilang paglakaw, masamaran, malitagan, ug madakpan. Higalang Guhildi Ephraim sa atong gisusi tungod kay ang imong pangutana ang unod gi-question minimo kung asa mabasa litra por litra nga kami ang katumanan bro. So sa Biblia atong gisusi nga pagka ang Dios day magtudlo ngadto sa iyang katawan, gamiton gyud ang termino nga litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon kung atong ibalik ang 28:9 ngadto sa 10 sa Isaias. Nagreklamo pa sila mahitungod kanako doon ang lugar nagreklamo. Unsa ba daw ang unahuna niya kanato? Mga bata ba daw nga bag-o pang nalutas? Nganong ingnon man niya kita niya na pagtudlo, lugar sa Dios nga pagpanudlo, doon na lugar nga nagreklamo nga nagunahuna. Unsa ba mi mga bata ba mi nganong anaon man mi pagtudlo? Di ba nato katudloan pud ang Dios ang pamagi sa iyang mga pagtudlo?
Mo nang suggest dayon kung manudlo siya ang Dios litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon. Mo nang nakapahayag sa Biblia unya sa punto diyan gibalikan sa 13, gipahayag busa tudloan sila sa Ginoo. Ginoo giday manudlo di ay. Sa unsang pagi matudlo ang Ginoo litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon, og matumba sila sa ilang paglakaw, masamaran, malitagan og madakpan. Digalang bro, Guhildi Ephraim mo ni ang prosedur o paagi sa Dios sa pagtudlo sa iyang pulong. Litra por litra motudlo siya. So imong gi-question word for word, litra por litra, biblical. Unya sa paagi nga litra por litra imong gisusig gyud pananglitan sa imong pangutana, mabasa ba kami ang pangalan lugar o sa pagtulunan nga PBC litra por litra sa Biblia, dili ingon niya na ang pagpamatuod po namo. Sa samang paagi sa atong Ginoong Jesucristo nga gisusi nato sa Biblia nga din ang pagpamatuod nagbase sa Espiritu sa tagna. Sa pag-explicar ni Kristo ingon nga siya katumanan nagbasig kasulatan, pero sa kasulatan wa dito ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo sa pagtagna sa mga propeta. Ingon usab sa among dapit niya na. Nakaron Brad Rini, kaganina sa gipayag sa atong Ginoong Jesucristo kaganina sa Lucas 24:46 nga matod pa sa ingon niya na nahisulat nga ang Kristo kinahanglan gayon magaantos og sa ikatulo ka adlaw mabanaw siya gikan sa mga patay nga sa ibabaw nagabase man siya sa mga nakasulat sa mga propeta. Hain kini nga basahang gikutlo nga sa dihang magaantos siya sa mga kasakit unya ilansang sa cross mamatay pero mabanaw siya sa ikatulo ka adlaw. Niya ka na ang gikutlo, brother, din sa Osias, Kapitulo 6, versikulo 2 ang nakasulat. Sa tapos ang duruha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi sa ikatulo ka adlaw, pagabanhon kita niya, o kita magapuyo sa iyang atubangan. Mukha na, brother. Kung mao higalang Guhildi Ephraim ang kini diayang gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo mahitungod kaniya nga mosinati o labangon o iyaging sination ng mga pag-antos tungod kay mao na ang gisultis mga propeta, pero sa dihang human sa mga pag-antos mabanaw siya sa ikatulo ka adlaw na diay kini nakasulat usab diha sa basahon sa Osias Kapitulo 6 versikulo 2. Klaro man, sa tapos ang duruha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi, sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya, o kita magapuyo sa iyang atubangan. Niini nga mga pagpanagna sa mga propita, wa diha nganli ang atong Ginoong Jesucristo. Pero sa pag-abot na sa katumanan, kinsa may nisinati sa mga pag-antos, ang atong Ginoong Jesucristo. Diha sa iyang mga pag-antos nga gilansang sa cross. Pila ka adlaw siya nga didto sa lubnganan, tulo ka adlaw og nabanhaw. Pero diha niining pagkapayaga sa mga propeta way Kristo, pero siya sa pag-abot niya ang gi-explain nga siya katumanan ni ana higalang Guhildi Ephraim. Word for word ang tagna, pag-abot sa katumanan, i-claim pod word for word nga si Kristo day katumanan. Ingon usab niya na ang sa among dapit. Karon mukuha na sa butag lain na pod nga dugang ihimplo sa atong Ginoong Jesucristo nga diin si Kristo giingon kana nga tanom sa Dios og dunay mga sanga. Haron nga ikakumparar nato, kwao namo kining ehemplo Brad Guhildi Ephraim, i-explain namo diya kanimo nga dain pod nga tagna kini sa atong Ginoong Jesucristo nga pag-abot unya sa katumanan, i-claim ni sa tagiya sa katumanan. Hain kini Brad Eric sa Biblia. Niya Brad Ron, ang nakasulat diri sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church diri sa Isaias Kapitulo 60 versikulo 21. Ang imong katawhan usab silang tanan mamahimong matarong, sila sa walay katapusan magapanunod sa yuta. Ang sanga sa akong tinanom, ang buhat sa akong mga kamot aron ako pagahimayaon. Higalang Guhildi Ephraim, dugang nga among gikutlos Biblia mahitungod sa mga gisultis, mga propeta. Usa nga nagsulti nini si propeta Isaias mahitungod sa pagpahayag nga matud pa ang imong katawhan usab silang tanan mamahimong matarong, sila sa walay katapusan magapanunod sa yuta. Ang sanga sa akong tinanom, timan anta nga dunay sanga, doon na po'y tinanom. Ang buhat sa akong mga kamot aron ako paghimayaon. O sa kini kapag saysay o pagsulti sa mga propeta nga dunay tinanom nga may sanga. Way ngalan dinhi nga mabasag kinsa, pero pag-abot sa katumanan, word for word po lugar nga naisanga sa tinanom, pero word for word pag-abot po sa claimant niya na, ang kunon kung kinsa ang gipasabot nga tinanom sa Dios nga adunay mga sanga. Pag-abot, Brad Rini, sa katumanan, kinsa ba ang namulong nga siya mao ang tanom
o kinsa pod ang gipasabot niya nga mga sanga? Ang tanong ra ron mo kana si Ginoong Jesucristo, no? O niya ang mga sanga mo kana ang ihang iglesia. Dinhi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 5 ang nakasulat sa balang sulatan. Nagaingon, ako mo ang tinud nga tanom nga paras, og ang akong amahan mo ang tig-alima. Ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon, og ang tanang sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako o pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga gawas kon magapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungag daghan kay gawas kanako wala gyud kamoy arang mahimo. Matinaw kayo higala nga bro Guhildi Ephraim sa atong gisusi sa tagna ni Isaias nga dunay giingon nga ang imo usab nga katawan silang tanan mamahimong matarong. Dayon katong giingon nga sila sa walay katapusan magapanunod siyuta ang sanga sa akong tinanom. Gisusi na to kinsa ang tinanom ug kinsa ang sanga. Pag-abot sa katumanan kay tagna mana. Pag-abot dahil sa katumanan since si Kristo mo'y katumanan, nag-explicar siya sa iyang pagpamatuod nga nagbasig tagna. Katong 19 BGs ganina sa bugna, ang pagpamatuod ni Jesus mauman ang espiritu sa tagna. So siya may katumanan, di man pwede nga dili musibo kung wala gibasihan nga tagna. Mo nang pag-abot ni Ginoong Jesucristo, gibasa ni Brother Rini, ang Juan 15:1 ngadto 5 matud pa ni Ginoong Jesucristo, ako mao ang tinuod nga tanom nga paras. Ang amahan daw mao ang tig-alima. Unya sa dos dayon ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon ug ang tanang sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Kamo nangahinlo na sa 3 tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. 4. Pabilin kamo kanako ug pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga gawas kon magapabilin kini sa tanom. Ang tanom mo si Kristo nagisgot siya sanga. Sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Kinsang gisgutan nga magpabilin kamo kanako katong tanom nga mo si Jesus magpabilin tong sanga. Sa 5 dayon niya nagyansiran nagiklaro kinsa kining sanga. Klaro naman nato ang tanom nga mo si Kristo. Matud pa din niyo. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Referado kamo sa iyang mga tinunan sa gingon ni Brother Nick yan siya namang iglesia. Kay mamo ni ang katawan po sa atong Ginoong Kristo, ang iglesia nga din siya magtutukod, Mateo 16:18. So, sa katawagan na yan, Roma 16:16, iglesia ni Kristo, maulugod na ang katumanan sa gitagna ni Propeta Isaias, sanga diya sa tinanom. Ang tanom mao si Kristo, ang sanga mao ang iyang mga tinunan. So, ingon niya na, higalang Guhildi Ephraim, sa sistema usab sa dapit sa amo ang kapanahonan din sa Espiritu Santo nga kung si Kristo nagbasig tagna sa pagpamatuod mausab ang dapit sa pagtulunan sa PBC nagbasi usab og dagna sa pagpamatuod diha na sa dapit sa Espiritu Santo kay ang among kapanahonan niya naman mi sa pagpamatuod sa dapit na sa Espiritu Santo og kining maong gibasihan namo nga gibasa sa tagna ni Kristo aduna usab kini sa Espiritu Santo kay kanang sanga mao man ang katawan. Si Kristo maong tanom nga sa atong gibasa kaganina sa unang Pedro 1:19 nga si Kristo gitawag kordero. Unya sa dapit pod sa Espiritu Santo gipahayag sa Biblia nga ang Espiritu Santo usab adunay iyang gitawag nga babae nga kaslunon diha sa Espiritu. Buti pasabot nga duna di ay mulugar pod nga katawan para sa Espiritu Santo higalang Guhildi Ephraim. Sama kang Kristo nga sa pagtagna wala direkta nga mao to ang iglesia gingon nagsanga nya siya dayon mao ang tanom. Hain kini sa Biblia Brad Dever sa dapit sa Espiritu Santo ingon nga kaparihan niining sa mga panagna sa atong Ginoong Kristo nga sa pagkatuman giklaim niya nga siya mao ay katumanan niya na apil ang iyang mga katawhan nga gingog sanga sumala sa tagna. Ni ato pagabasahon pa doon sa Pinadayag 22:17 ingon niini ang nakapahayag.
ang espiritu ug ang pangasawunon nagaingon, umari ka ug siya nga nagapatalinghog paingna, umari ka ug ang giuhaw paaria, ang may tinguha paimna sa walay bayad, nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Atong gisusib higalang Gohilde Ephraim ang sadapit na sa Espiritu Santo. Timan-an nato ang gibasa sa kaubang ministro Brad Deber 22:17 sa pinadayag giingon na sa pagbayag ang espiritu ug ang pangasaw-unon nagaingon. Timan-an ta nga dunay espiritu ug duna poy pangasaw-unon nga nagaingon. Umari ka ug siya nga nagapatalingog paingna. Umari ka ug ang giuhaw paaria, ang may tinguha paimna sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Atong susiyon dayon higalang Gohilde Ephraim, kinsa kining espiritu nga adunay pangasaw-unon. Kay basig mo ng uban nga kining pangasaw-unon mao ra man ni ang pangasaw-unon sa atong Ginoong Jesucristo. Atong i-explain nga lahi. Ato lang ni siya nga kining pinadayag 22:17 kanang espiritu ug pangasaw-unon mao ni siya ang comparison sa tagna sa Isaias 60 kaganina gibasa 21. Panagna may tungod sa sanga ug sa tinanom. Sa pagsusi sa katumanan, ang tanom si Kristo, ang sanga mao ang mga tinunan niya. Kinipod, ang espiritu dunay pangasaw-unon. So siyo nato Brad Eric, kinsa bang gipasabot nga espiritu nga dunay pangasaw-unon? Nga giingon sa pagbayag nga nag-auhag o nag-agni ba nga umari ka, lugar gikonbinsi ba, mukumbinsi din ang espiritu nga dunay pangasaw-unon. Og siya daw nga nagapatalingog paingna umari ka, og ang giuhaw paariya, ang may tinguha paimna sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinubi. So ga-offer og tubig lugar ang gingog espiritu nga dunay pangasaw-unon. Kinsa kining gipasabot nga espiritu Brad Eric sumara sa Biblia? Dinhi Brad Ron, kining Biblia nga ang pulong sa Dios atong pagabasahon giklaro na kanang espiritu nga gisgutan ganina diri sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Diri sa gipadayag 22:17. Miingon ang Espiritu Santo ug ang babae nga kaslunon dali ug ang tanan nga naminaw muingon usab nga dali si bisan kinsa nga giuhaw og gustong moinom muduol og mudawat sa tubig nga nagahatag og kinabuhi wala kini bayad. Mo sa atong gisusi galang Gohilde Ephraim kung kinsa ang espiritu nga dunay pangasaw-unon sa gibasan ni Brad Eric sa Biblia ang pulong sa Dios mao ra gyapon gipadayag 22:17. Miingon ang Espiritu Santo ug ang babae nga kaslunon dali ug ang tanan nga naminaw muingon usab nga dali si bisan kinsa nga giuhaw ug gustong moinom muduol ug mudawat sa tubig nga naghatag og kinabuhi wala kini bayad. Matinaw higalang Gohilde Ephraim nga kini diyang espiritu nga may pangasaw-unon dili kini sa atong Ginoong Jesucristo kay giklaro naman sa Biblia ang pulong sa Dios Espiritu Santo ang gipasabot. Og pagpribas Biblia Brad Deber aron nga pagpalahi nga kun ang Espiritu Santo adunay iyang pangasaw-unon kato pa mauning mga katawan gipasabot. Ang ato gyud pod nga Ginoong Jesucristo aduna gyud pod siya'y giingon nga pangasaw-unon nga sumala sa nasusi nato sa Biblia kaganina sa gisulti ni apostol nga si Pedro sa unang Pedro kapitulo 1:19 sa bugna version nga Biblia unang hubad sa King James version nga si Kristo gitawag kordero. Ang kordero nga mao si Kristo aduna pud iyahang pangasaw-unon. So lahi ang Espiritu Santo nga adunay pangasaw-unon, lahi pod ang atong Ginoong Jesucristo kay siya nga gitawag kordero aduna pud siya pangasaw-unon. Hayan kini sa Biblia Brad Dever. Niya atong pagabasahon Brad dinhi sa pinadayag kapitulo 19 bersikulo 7 ngadto sa 8 ingon ining nakapahayag, managhugyaw ug managsadya kita ug ihatag ta kaniya ang himaya. Kay ang kasal sa kordero nahiabot na, ug ang iyang pangasaw-unon nakaandam na sa iyang kaugalingon, ug sa pangasaw-unon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak ug maputli. Timanan nato higalang Gohilde Ephraim nga ang ato usab nga Ginoong Jesucristo nga gitawag kordero adunay pangasaw-unon sumala sa nakasulat sa Biblia. So lahi gitong nasa pinadayag 22:17 sa gibasa nga Espiritu Santo. Nga sa King James Espiritu nga dunay pangasaw-unon sa pagsusi nato ang Espiritu Santo duna diay siya'y
pangasaunon gitawag babae nga kaslunon. Ang babaeng kaslunon ipasawa dito sa Espiritu Santo. Sa kang Kristo pod nga gitawag kordero, doon na pod siya giingon nga pangasaunon. Unya sa pangasaunon matud pa sa gibasa ni Brad Dever, gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak og maputli. Kay doon na may pangasaunon ang kordero, giklaro bagyod Brad Rini sa Biblia nga doon na gigkasal nga mahitabo alang sa kordero. Doon na gyud Badron. Niyaw, atong pagbasahon dinhi sa Pinadaya Kapitulo 19, versikulo 9 ang nakasulat. Og ang manunda mingon kanako isulat kini, bulan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero, og siya mingon kanako, kini mao'y tinuod nga mga pulong sa Dios. Mo kana Badron. Matinaw kayo sa pagpahayag nato tungod kay doon na may pangasaunon ang kordero, doon na gigkasal nga mahitabo. No? Bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero, kinsang kordero. Atong Ginoong Jesucristo og siya mingon kanako, kini mo'y tinuod nga mga pulong sa Dios. Tinuod nga pulong sa Dios nga ang kordero doon na po'y pangasaunon. Kay doon ay pangasaunon mahitabo gid ang kasal. Sa samang pagkaagi ang Espiritu Santo doon naman po'y pangasaunon katong babae nga kaslunon, doon na po'y kasal gid nga mahitabo kay kaslunon man ang babae diya sa Espiritu Santo higalang Guhildi Ephraim. Nakaroon atong susihon Brad Eric sa Biblia kinsa kining gisgutan nga kordero nga matud pa bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero. Og siya mingon kanako, kini mo tinuod nga mga pulong sa Dios, kinsa pa kining kordero nga adunay mahitabo nga pagkasal niini diya sa kordero. Brad Eric sumala sa Biblia. Subala sa Biblia, Brad Ron, kanang kordero nga gisgutan diha, mao na kana si Ginoong Hesukristo dinhi atong pagbasahon sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29. Og sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya, og siya miingon, tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Matinaw kahigalang Guhildi Ephraim nga ang kordero mao gyud ang atong Ginoong Hesukristo nga mao ni siya nga doon na po'y pagpahigayon sa pagpangasawa o kay mga asawa doon nagikasal. Nabasa sa Biblia. Karon atong susihon, dugang pagpahayag Brad Dever sa Biblia tungod kay ang kordero doon na may pangasawon. Kinsa man kining giingon nga maasawa diya sa kordero nga gitawag ang kordero mo lugar na nga bana. Unya katong pangasaunon matong asawa nga referados iyang mga atinunan. Asang dugang pagbayag sa Biblia Brad Dever mahitungod sa bana nga mao ni ang gipasabot nga si Kristong kordero og doon na po siya na asawa o giasawa nga mao kana ang gipasabot mga katawhan niya. Niya ato pagkabasahon Badron sa ikaduhang Korinto Kapitulo 11, versikulo 2, ingon niini ang nakapahayag, nag-ingon, kay ako may pagbati sa Diyos nung pagpangabubuho alang kaninyo. Sanglit kamuugod. Ako naman nga gikasaad nga maasawa sa iyang usa lamang kabana nga mao si Kristo. Aron ikahatag ko kamo ingon nga birhen nga ulay. O matinaw kayo sa pagbayag ni Apostol nga si Pablo, ang kadtong giasawa sa kordero nga mao nga atong Ginoong Kristo, nagida gitawag tog berhen nga ulay. Kaya ako may pagbati sa Dios nung pagpangabubuho alang kaninyo sanglit kamo ugod ako naman gikasaad nga maasawa sa iyang usa lamang kabana. Kinsa maning bana nga dunay giasawa nga katong gisgutan ni Pablo sanglit kamo ugod ako naman gikasaad. Mao ni ang bana nga mao si Kristo aron ikahatag ko kamo ingon nga mga birhen nga ulay. Kinsa giriperaduhan nining naasawa diya sa kordero nga mao nga atong Ginoong Jesucristo nga nilugar siya nga bana Brad Rini sumala sa Biblia. Mao kanang mga Hudyo ug mga Hentil Badron, atong pagbasahon sa Roma Kapitulo 9, versikulo 24 ang gingon, nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudyo lamang kundi gikan sa mga Hentil usab. Busa kadtong giriperduhan sa kamo nga gipasawa sa kordero nga nilugar nga bana mao day kadto ang duha ka bahin nga may natawag na or natawag na sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo higalang Guhildi Ephraim nga may gikan sa Hudyo ug may gikan sa Hintil. Mao na ang gisgutan nga mao ni ang naasawa diya sa kordero nga mao nga atong Ginoong Jesucristo. Unsa ang gipasabot sa Biblia Brad Eric mahitungod aning pagtawag sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo duha ka grupo kay og imo nang kwintahon Hudyo ug Hintil duha man na. Mao. Natawag sila diya sa
kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga naasawa sa kordero nga mga atong Ginoong Hesukristo sumala sa Biblia. Brad Eric, unsa ang kahulugan sa pagtawag? Mao kana Brad Ron ang pagbantala sa maayong balita dinhi atong pagbasahon sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 10. Og sa pagkakita niya sa panan-awon, diha-diha nang limbasog kami sa paggikan paingon sa Macedonia, sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. O kung mao, ang kahulugan dahil sa pagtawag ni atong duruha, may gikan sa Hudiyo, may gikan usab sa Hintil, nga sila mao ang naasawa sa kordero, nga ang kordero mao nga atong Ginoong Jesucristo, mao dahil ang pagmantala sa maayong balita. Karon Brad Diver, unsang maayong balita ang gidala ni ining katawhan nga ingon nga naasawa sa kordero nga mao si Kristo, may gikan sa Hudiyo ug may gikan usab sa mga Hintil. Unsa nga maayong balita, Brad Ron? Unsa nga maayong balita? Maayong balita, may tungod kang Kristo, Brad Ron. Atong pagabasahon dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 13-14, ingon niini ang nakapahayag, matud pa dinhi, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Bosa Brad Diver, sa imong gibasa sa atong gisusi kung unsa nga maayong balita ang gidala niining mga natawag na sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo, Hudiyo ug mga Hintil sumala sa imong gibasa, unsang matang sa maayong balita? Maayong balita mahitungod kang Kristo, Brad O Ron. maayong balita mahitungod kang Kristo, higalang Guhildi Ephraim nya kining maayong balita mahitungod kang Kristo nga mo'y gidala niining katawhan ingon nga naasawa sa kordero nga mao si Kristo, Hudiyo ug mga Hintil di pud nila pwedeng lapason Bot ipasabot ang sukod nila magbantala ra gyud og Kristo, kay mao may sukod nga gibahin nga dili nila pwedeng lapason. Ang bot ipasabot nga dili sila pwede magwali sa dapit sa Espiritu Santo nga balita, mayong balita og di pud sila magwali sa dapit sa hiyubang nga balita, kay may sukod man nga gibahin ang Dios kanila nga di nila pwedeng lapason. Karon kay di man pwedeng lapason, brethren, ang mayong balita mahitungod kang Kristo. Kini ba nga mayong balita mahitungod kang Kristo, mao ba ni ang ilang ginamantala or gisangyaw sa tanang tao ug sa tanang dapit sa ilang kapanahonan? Mogi ka na ang ilang gisangyaw sa tanang tao sa tanang dapit ang wala may tungod kang Kristo, Badron. Ni atong pagbasahon dinhi sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28 ang gingon. Gibutan sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga Hintil. Ang tinago nga si Kristo anak kanyo ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diya kang Kristo mo kana, Bradon. Bosa higalang Guhildi Ephraim, nakita nato sa Biblia nga ang katawhan ingon nga naasawa diya sa kordero nga mao atong Ginoong Jesucristo. Sa ilang bulaton isip mga tinawag sila diya sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo nga ang pagtawag mao ang pagwalis maayong balita mahitungod kang Kristo og sukod nga gibahin kanila sa Dios nga dili nila pagalapason. Walay lain sa tanang tawag sa tanang dapit, Kristo ra gyud ang ilang ginasangyaw. Ha? Timan nato pod nga ang kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo nga din dunay mga tinun-an nga nagawalis maayong balita ug mao po ilang ginasangyaw. Timan nato kaganina nga doon na po'y sa dapit sa Espiritu Santo nga mga katawhan katong giingon nga pangasaunon sa Espiritu Santo. O kining mga katawan ingon nga naasawa sa kordero, nakasal sa kordero nga nasusi na to, ang mga tinunan gikan sa Hudiyo o gikan pod Hintil nagwali na sa maayong balita. O katupon sa Espiritu Santo nga mga pangasaunon, mao man to unya ang atong gipakita Brad Diver, Brad Rini ug Brad Eric nga haron matagad pod ni Bro Guhildi Ephraim nga sa dapit to sa Espiritu Santo gyud nga doon na po yung mga taong mulugar niya nga mga lagad ato ingon nga pangasaunon. Karon susiyon nato sa Biblia, Brad Diver, kining buluhaton ba sa katawhan ni Kristo ingon nga iyang asawa nga nagwalis maayong balita tanang tao ug sa tanang dapit kini bay magpadayon sumala sa mga nakasulat sa Biblia ug sa atong mga pagtuon, Brad Diver, sumala sa Biblia. Na dili jud ka na magpadayon, Brad Ron. Mismo si Apostol Pablo tinun-an ni Ginoong Hesukristo ang nagpamatuod nini. Ni ato pagabasahon Brad Ron sa kini nga Biblia, maayong balita Biblia, Catholic edition, hiligaynon. Dinhi ato pagabasahon sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ngadto sa 10.
kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa hingpit. Pero kun ang hingpit mag-abot, ang di hingpit magataliwan. So timan anta nga may pagwali sila nga pulong sa Dios nga gihatag sa ilaha nga matud pa dili hingpit ug kadtoy mawala. So ang pangutana diin man gipahinungod kining pagwali nga pulong sa Dios nga matud pa ni Apostol Pablo dili hingpit ug kadtoy mawala. Diin kini gipahinungod kini ni Ginoong Hesukristo. Sa kini ra gihapon nga Biblia nga gitawag og maayong balita Biblia, Catholic Edition Hiligaynon, dinhi nato pagabasahon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Nagaingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mao man kini ang ilang ginawali, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Kung mao higaan lang bro, Guhildi, Ephraim, atong gisosi ang sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo diyan ang iyang mga tinunan nga nagawali sa ngalan ni Kristo diya sa maayong balita. Gisangyaw sa tanang taog sa tanang dapit dili dito magpadayon kay gisplikar ni apostol nga si Pablo. Dili kami nagbot-bot niya na kagibasa ni Brad Deber ang Biblia ang Hiligaynon Catholic Edition. Matud pa sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo sa unang Korinto 13:9 ug atong iatras ang atong pag-display sa screen. Doon na sila giwali nga pulong sang Dios pero dili daw to hingpit. Gihatag man to nila Brad Deber pero dili hingpit matud pa ni Pablo. Unya doon na kuno hingpit nga moabot, unya ang di hingpit magataliwan gisusi nato asa magipahinungod matud pa ni Brad Deber ang pagwali sang pulong sang Dios nga naa nila pero dili hingpit ug mawala. Nasa 10:17 Roma gibasa nga ang pagwali diay sa pulong sang Dios nga dili hingpit ug mawala gipahinungod diay kang Kristo. Karon kay dili man diay magpadayon ang bulaton sa pagpangalaga diha kang Kristo mao tong kaganina nga doon na po'y laing katawan gitagna nga ingon nga maasawa sa Espiritu Santo higala nga Guhildi Ephraim. Og sa laing hubad sa Biblia kining gibasa ni Brad Deber nga unang Korinto 13:9 sa Biblia ang Katoliko Edition Hiligaynon og basahon kini sa Biblia nga The Book Tyndale Translation higalang bro Guhildi Ephraim atong mataga dinhi nga pag-abot niya sa kahingpitan mawala man ang wali nga Kristo niya doon na hingpit nga mo puli. Hingpit niya na kalakip nga ang pag-atubang na sa Dios sa naong ug naong sa Espiritu Santo. Basahon ako, pabor ko naman Brad Deber. Okay. Ang maong Biblia dinhi sa The Book Tyndale Translation sa 1 Corinthians chapter 13 verse 9 and 10. Giyon diriyo. For even our special knowledge and our prophecy are incomplete. But when the perfect comes, gi-open and close bracket kini, that is when we see God face to face. Bisag diha lang atong pagbasa sa highlight nga read. But when the perfect comes, that is when we see God's face to face. Og basahon nato sa atong pinulungan atong display mao ni atong mabasa. Kay bisan ang atong espesyal nga kahibalo ug ang atong propesya dili kompleto, apan inig abot na sa hingpit. Kinsa maning hingpit nga moabot na? Sa ato pa sa dihang makita nato ang Dios naong ug naong. Higalang bro, Guhildi Ephraim, walay laing gipasabot niini sa kahingpitan nga makita ang Dios sa naong ug naong mao ang Espiritu Santo kay kining Espiritu Santo sumala sa Biblia mao ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Nga sa diyan gibasa nato mawala man ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili kahingpitan doon na may maabot nga hingpit. Diyan katong maabot nga hingpit ang kapuli. Nga ang kapuli inig abot ana makita nato ang Dios sa naong ug sa naong akong giansiran nga Espiritu Santo nga na. Tinuod ba Brad Eric ka sa Biblia ang Holy Spirit o Espiritu Santo kapuli gyud sa atong Ginoong Hesukristo? O Brad Ron, dinhi atong pagabasahon dinhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia dinhi sa Juan 14:26 atong pagabasahon. Apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan. Puli kanako. Bisag diha lang Brad Eric, klaro kayo kinsay kapuli sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa imong gibasa? Espiritu Santo. Di takdo sa The Book Tyndale Translation nga moabot ang panahon sa kahingpitan nga makita nato ang Dios naong ug naong. Kinsa man ning Dios nga makita nato naong ug naong. Mao tong kapuli sa atong Ginoong Hesukristo walay lain mao ang Espiritu Santo nga nabasa sa Biblia. Og kay mawala man ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, dili ang mupuli ni ini mga higalag mga kaigsunan nga wali maong Hiuba. Ang Jeremias 31:34 atong i-display. Di man magpadayon ang pagmantala sa ngalan ni Hiuba. Now,
Og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo kang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Sa diha lang gani ang pagbasa di na itudlo og di na ipaila. Karon kay di man day wali nga Jehova ang mupuli sa waling Kristo, brad. Rini og sumala sa atong nabasa, ang kapuli sa atong Ginoong Kristo Espiritu Santo man. Doon na bagyo gitagna sa Biblia nga doon nagi mga tao nga gihimong kasangkapan sa Dios nga ang ilang iwali dili na Kristo ug dili na Jehova kundi wali na sa dapit sa Espiritu Santo. Doon na gid bradron. Niya gitagna diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang nakasulat. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagigan sa langit mga butangan nini ang mga manunda nangandoy sa pagsudong. Busa ang katumanan karon nga nagwali sa maayong balita mitungod sa Espiritu Santo wala lain kita lamang nga mga ministro sa pagtulong ang PBCM. Mao kini higala bro Guhildi Ephraim, word for word or litra por litra sa imong pangutan na asa mabasa bro, litra por litra kami katumanan. Nining unang Pedro 1:12 wala diha ang ngalan nga PBCM, wa po diha among ngalan. Pero ang ilhanan tungod kay kami man ang nagwalis maayong balita, may tungod na sa Espiritu Santo. Kami mo claim kami na. Word for word nga among angkunon kami na. Og kami na ang katumanan sa giingon sa Biblia sa pinadayag kaganina gibasa nga ang Espiritu Santo dunay pangasaunon sa pinadayag 22:17. Ang pangasaunon referado sa katawan sa Espiritu Santo. Unsay bulaton unya sa katawan sa Espiritu Santo? Magwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Kinsa katumanan mo na among gi-claim kami ang katumanan sa ulay ko kaulaw. Og kining tagna sa diyang matuman na dili na kay tumanon papag-usab. Ha? Usa ka example nga kung matuman na ang tagna di na tumanon pag-usab atong iditso sa ubos nga nakasulat ang Mateo. Basa brad palihog brad Dever. Unya 1967 pa nagsugod ang pagmantalas maayong balita. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM ang Executive Vice President mao na ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Pero atong pribahan nga pagka matuman na ang tagna sa unang Pedro 1:12 nga dinhi sa PBCM kay na may pad-im nga nag-claim sila kunoy katumanan. Mao na gyud to kawatan man nagig mga tulisan pero matuman na dili na angay tumanon pa pag-usab. Usa ka example sa Biblia brad Dever tong basahon kanang katapos ang teksto Mateo 24:21. Okay, nagaingon din ni Bradron. Ato i-display. Kay unya mo abot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na gayud mahitabo pa. Mo kana Bradron. Usa kini ka himplo higalang Guhildi Ephraim nga pagka matuman na ang tagna mubuto na dili na pabuton pa pag-usab sama niining dakong kasakitan nga gisultis atong Ginoong Jesucristo sa Mateo 24:21 gibasa ni Brad Dever. Kayo niya moabot ang dakong kasakitan panagna man nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon inig katuman na ningon ang atong Ginoong Jesucristo og dili na gayod mahitabo pa. Sama sa unang Pedro 1:12 nibuto na ang katumanan PBCM dili kay tumanon pa pag-usab diha sa PEDM. Busa mao kana higalang Guhildi Ephraim hinaot nga imong nasabtan o dugang pa nga sundi lang gyapon kay na pa may mga pangutana pang kinahanglan tagag linaw sa mga ministro sa PBCM mga gidumalahan sa Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Okay, napupos naman ang oras hangtod diha niana ang among mga paghatod sa mga kamatuoran. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit kaninyo kauban ng mga Ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Eric Camus. Kiniusab ni igsoon Brother Dibs Rizaba.
Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.